May muntag sa tanan. O nagretot sa pulong sa Ginoo kung naka sa insaktong dapil kay di kabalibad. Amen. May muntag. Amen. Ngayon sa kaistorya ng Igsoon, usa ka milyo ba, mag-ina. Tingala ang iyang inahan, kaya ang iyang anak naghinuktok. Ba nagkaganta ang inahan, idoor siya sa iyang anak, ingon siya, anak, nga naman na, sige magaghinuktok niya, kung sa may nagkababag sa imong hunahuna, dili man ba, nangutan, nagunahuna ako, nga naman nga kitang mga kamilyo, na may ham sa akong likod, maura na yung problema na, ningon ang inahan, kanang hams nga nasa akong likod, importante na siya, kung maglakaw ta sa desierto. May mauna, timaan na siya, nga istakanan na ng tubig. May muntag. Amen. Ningon ang anak, mau ba ma? Kano mong mga kita mga kamilyo, taas mo nagtingin. Ba na ang anak, ingon kong ginahan, kaning atong pagkataas o tiil, magamit ni nato sa dihang maglakaw ta sa desierto, walay sama nato nga tag-as o tiil. Kaya kung bisan asa ta paingon, mag-adto ta. May muntag. Ningon na po ng anak, mutana na po kutro. Kaniya kung di kinahanap, ma, ano mo po? Kanina tong kilay, manong taas ni kayo. Laki mo ta kung mataas mo kilay. Ningon ang inahan. Kanina tong kilay, gamit ni nato sa dihang na ay bagyo. Dito sa desierto, una ay unos. May muntag. Naguna-una ang anak. Ang atong hams, ang atong bukol sa likod, magamit, sula nagtubig. Kung kaning atong tiil, taas, magamit po dito sa desierto. Kung kaning taas atong kilay, magamit po, talihang na ay unos dito sa desierto. Pero, nga naman mga naman ta karon sa song. May muntag. May muntag. Hallelujah. Nga na mga igsoon, kaning si Camilla o si Camillo, na sila'y skills, na sila'y abilidad, na sila'y knowledge, pero wala sila sa insaktong dapit. Namumriya? Amen? Amen. Namasuo. Sirto. May muntag. Pero ikaw ang karon nga nakakaroon, naaka sa insaktong dapit. Amen. Mayong muntag. Kami ito naaka sa insaktong dapit, dili kong kagabalibad kung mong sa isubuhon mo sa Ginoo. Mong sa isubo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Namumriya? Amen. Hallelujah. Ang moral nga makuha nato nga punto may igsoon nga kani nga atong skills, atong knowledge ug abilidad magamit din nato ni lalo na sa pagpangalagay sa Ginoo. Amen. Ako mo nag-on dito sa libro sa Proverbs. Hallelujah. Matod pa niya diri is gimugna ang Biblia nga Proverbs o libro nga Proverbs tungod kay naa siya purpose. Mayumuntag. Amen. Ang tanan nagyon og purpose. Naa siya katuyuan. Ano man, the book of Proverbs tells us about people who are wisdom and enjoying its benefits. Mayumuntag. Imugna kini kay purpose ng Dios, imugna kini aron datay pasihan sa itong kinabuhi kung usaw na itong pagkinabuhi nga kaong mugoyon sa kabuton si Ginoo. Mayumuntag. Hallelujah. Ang mundo na ni mga igsoon, sila na ito makita sa Biblia si Solomon. Pero naanay itulo nga nagbugna aning book of Proverbs. Una si Solomon, ikaduha si Akor, Lemuel, ay muntag. Murag na yung magkinanawas inday na at itakang Pedro Juan. Ay muntag. Hallelujah. So yan na punta. At takang Juan o Pedro. Tingin si Juan o si Pedro, isugaw ni Ma'am Lady. Eskwela lagi karon modul-modul. Ingnan sila Ma'am Lady nga Pedro Juan, na mo assignment. Ingos Juan, na mo Pedro. Lisod na nagbuwan ng matematik ron. Pagkaw man, uta na si Juan ni Pedro, sa man ron. Ang imong assignment,
imo pangyasiran. Nah, ipasa na to na akong ngawayan sir. Ingon si Pedro. Ingon pusuan na hala patay. Ang ako asa ipasa ko to ngawayan sir. Nasuko si Pedro. Namao na naron. Masuko na ito sa hindi ingon na pataniya o nagbibiyahe ta. Kaya muntag. Mao'y purpose sa Ginoo gimugna ang Book of Proverbs para naatay sundugon kopyaon punusaon atong pagkinabuhi para sa Ginoo. Amen. Kaya muntag. Amen. Hallelujah. Atong di makaroon mga igsoon, enjoying the benefits. Hallelujah. Atong abrihan ang Book of Proverbs chapter 3 chapter 4. Hallelujah. Muna assignment ninyo ha. 3 verse 4. Chapter 3 o chapter 4. Dili na ito kung basa. Pero assignment na ninyo. Basin maglupihan mo. Mayong muntag. Amen. Hallelujah. Proverbs chapter 3 chapter 4. Ang Father's instruction, na instruction ng Diyos sa libro sa chapter 3 o chapter 4. Amen. Kung sa instruction sa Diyos, my child, never forget things I have taught you. Store my commands in your heart. Mao na gusto sa Diyos, mao na instruction sa Diyos sa imong kinabuhi. Aron, pag kinabuhi kita na, sumpay sa nubukong sa Diyos. May umagad. Mao na nga sa itong kinabuhi, nagapadayon ang Diyos nga maghatag kanimo kanako o instruction. Ako diha? Nga naman, kaya mao ni gusto sa Diyos sa itong kinabuhi na i-instruct na. May umagad. Kung saan na ito nga kanunay ng kaimutan sa Diyos. In chapter 4 verse 1, my child, listen when your father correct you, pay attention and learn good judgment. May umutag. Ang gusto sa Diyos nga maminaw ta sa iyang mga instruksyon o pagkurihan. Ang person who has wisdom. Mailani mong tao nga nasa kaalam sa Diyos, nasa kaalam sa pulong sa Ginoo tungod kay nasa ni nga mabutanga. The person who has wisdom. Usay, kung wala kayo nato, tiwao na nato maligsoon. Tungod kay mao ni instruction sa Ginoo nga atong makapot, atong makakunan. Amen? Una-una, He is kind. Ikadua, He is loyal. Our trust in the Lord. Put God first. Turn away from evils. Know right from wrong. Listen and learn. Now do what is right. Mao ni gusto sa Ginoo sa itong kinabuhi nga ato ning ikinabuhi, ato ning tinguhaon, nga ato ning makapot. Nga naman, may umuntag. Amen. Nga gusto nga sa Ginoo nga ato ning makinaiya. Nga naman, kay naay benepisyo. Amen. May umuntag. Amen. Usay, wala tani, di taganahan ni He is kind, caring, sa may ingon. He is good. Dili tani gusto. Kining loyal. Usay, dili tani gusto. Kani trust in the Lord. Usay, dili ta mosalig sa Ginoo. Napapata diha. Kani unahon na to ang Dios sa kanunay. Usay, dili na nato mahimo. Kani utalikod diha sa pagpakasala, diha sa mga butangan ni wala kay muti sa Ginoo. Nagabalo ka sa kamatarong. Sa sakto, gikan Sakto. gikan sa sayop. O maminaw ka. O kanang nerd, kanang nai. Sa'yo yung nerd. He O said, matuto. Tama. Mga libisaya sa nerd. Matuto. bakit Ayaw mo tag. O knows what is right. Magabuhat kung sa katong maayo. Amen. Basta dili tani. Ang gusto na itong kanunay, itong benepisyo na makuha na to sa Diyos. Pero kung sundo na to ang instruction sa Diyos sa itong kinabuhi, ayaw mo tag. Amen. Kung ito itong devotional me, itong gayon sa Matthew chapter 6 verse 33. Seek God first, live righteously, and everything you need shall be given.
Pero sa sekreto, aron nga ang imong everything you need shall be given. Pangita ang Ginoo. Mo na instruction sa Ginoo. Gusto kang panalangin, pangita ang Ginoo. Amen. Ayaw mo tag. Amen. Ikaduha, live righteous. Isa ta kunaw na to ang Dios sa atong kinabuhi. Namo diha? Amen. Pero ang atong pagkinabuhi, nautan ang panalangin nga ikan sa Ginoo dili ko iyang hihatag. Mao ni instruction sa Dios sa atong kinabuhi. Ato ni sundugon, ato ni kopyaon. Amen. Di tanong ni Juan o ni Pedro, ikopyahay. Hallelujah. Mao ni mga benepisyo nga ihatag sa Dios sa imong kinabuhi kung imo ni tumanon. Next slide. Hallelujah. Benefits of wisdom. Kung imong tumanon ang instruction sa Dios sa imong kinabuhi, imposible nga dili katagaan og grasya sa Dios. Ayaw mo tag, mag-uman man na, unahon ni mo Ginoo, magkinabuhi matalong o ang tanan ni mong ikinahanglan. Alam ano? Everything you need shall be given. Kuto dahil na mo need, ihatag din sa Ginoo. Ayaw mo tag. Everything you need shall be given. Ang gusto sa Dios, huwag matuman. Ang bitaw na nga, bitaw na nga, kung atong sunod na instruction sa Ginoo, mo ni needs na ito sa matagadlaw. Kung saan yung next, long, taas na kinabuhi. Ikaduha, satisfying life. Patong ka na may itis kung may pasurahin dahil tanaw lipo tao siya kay lain ni millennial. Tanaw na, may ingon tong libro rito. Money can buy house but not ang natahon. Namo mo niya? Ang kwarta ko no, mga palit o balay. Pero kanang soul sa balay nga mao pamilya, dili. Isa to pinagarato nga tao sa tibok-libot tayo na namatay, na cancer. Kalimot ko, basta na cancer siya, pinagarato. Pag dito sa hospital, ingon siya, ang kwarta walay kapuslanan. Mapalit ko niya ang tanan nga niya gikinahanglan. Pero ang maayo ko no nga panglawas, dili. Ang good health, dili. Ang taas ng kinabuhi, dili. Nga naman, naaras sa Diyos ang tanan. So, naasa Diyos ang tanan. Pabitaw na nga, kanunay ang Ginoo nagpahinumdum na to na naipinipisyo kanay dito sa unon. Nagkapinipisyo dito ng tugbaw sa tanan. Ito na, disulyo ni. Kapinipisyo dito. Alay na rin eh, Pastor, ngumupila to. Grabing ulo kayo nga ikaw yung tama. Pila na minute to. Hindi maayo po. Yan nagsalit mo sa Ginoo na pila. Pila na rin. Oh, Pastor. Pila ka, Pastor. Tugay mo lagi. Alam mo yan. Nagkabilitis ba? Amen? Hanap mo sa Ginoo. Basta sunod na ito karoon na yung instruction sa Ginoo na Bilipiso. Ikaduha, people with God and people. The word blessing, ang pulong na panalangin ko no, meaning sa New Living Translation is divine people. Balaanon nga pabor nga gihatag sa Dios sa imo ug sa akong kinabuhi. Mao ni divine people. Divine people with God and people. Sa diya nga magpadayon ka sa pagpangalagad sa Dios, magpadayon ka sa pag-ila sa imong buhi nga Dios na ay pabor nga gikan sa Dios. Di lang gikan sa Dios. O sa mga tao nga nasa mong paligid. Ayaw mo dahil. Ikatulo, reputation for good judgment. Ikaw pat success. Mo ni benepisyo ni mo. Ayong butag. Ikalima, health and vitality. Tanawa na. Money can buy a clock but not a time. No, diya?
Money can buy food. Ano mo makita? Pwede lang palito mo. Pero not a health. Good health. Amen? Amen. Anong di man na pwede palito? Kaya naasa kamot sa Ginoo. Amen. Namo mo niya. Amen. Naasa kamot sa Ginoo. Yes. Hallelujah. Mao ni ron. Kapilata. Kalima. Ikaw no. Oh, ikaw no. Riches, honor, pleasure, and peace. Hamugaway nga kinabuhi. Amen. Pero saan mo makabot kung maminaw ta sa instruction ng ikan sa Diyos. Amen. Amen? Amen. Okay. The last protection. Kung gusto kang protection, na instruction sa Ginoo. Amen. Amen? Amen. Hallelujah. Okay, kaduha. Proverbs chapter 8, chapter 9. Wisdom speak. Mayumundag. Chapter 8, verse 1. Pamati kay nagtawag ang kaalam, nagpakabati sa iyang tingog ang kaibalo. Mayumundag. Amen. Hallelujah. Maubitaw na nga naiplano ang Diyos sa itong kinabuhi tungod kay kung lagi, pinili na tandaan sa Diyos, wala pa tagi pahimugso, pinili na tandaan. Amen. Amen? Naiplano ang Diyos. Yes. Maubitaw na nga ang Book of Proverbs chapter 8 and chapter 9 nagtawag ang Diyos sa imong kinabuhi nga mamati gyud ka sa pulong sa Ginoo. Amen? Amen. Dahil nabusin ni Patasinday, pag-agstorya. Ingon ng Prince Pedro. Kaning si Juan ng Pedro. Kaning si Juan. Juan si Juan kanang salbahis na tao ba? Diyan ka na si Pedro, may nangalagad sa Ginoo, nasa simbahan. Doon na si Juan ni Pedro. Bro, magkumpisan ko bro. Ingon si Pedro. Isog anak ng iyong mga sala. Kung sa manay na masala. Ingon si Juan. Kapatay na ikong bro, pito katao. Ingon si Pedro. Na, mao ka na idakong sala nga imong gibuhat na naasa na pulo kasuko. Kung masuko ang Ginoo anak. Diyon sa dini mo sila pagpatay. Kana magudro kay di ko ganahan bro kanang tao nga tuon. Uy mutag. Di ko sa ganahan og tuon nga tao. Moto nga iyang pamatay. Moto nga si Pedro. Ikurbakan si Pedro. Ikurbakan siya ba? Yang kasi ikurbakan sila. Ningo si Juan. Ikaw bro. Moto pagka Ginoo bro. Na kay nakuyawan naman si Pedro. Nakuyawan naman si Pedro. Nga, ikaw bro, moto pagka Ginoo bro. Makatingog si Pedro. Ningo si Pedro. Ha? Ano moto pagka Ginoo? Hindi sama siya, mamatay na ito. Mayong mundag. Amen. Moto pagka Ginoo. Amen. Hallelujah. Moto pa sa iyang instruction sa itong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Mabitaw na nga, mao ni instruction. Ang gusto sa Ginoo nga mamati ka kung sa iya mga instruction sa itong kinabuhi. Ano man, ang gusto sa Ginoo, maminaw ka sa instruction kung mutuo ka sa iya instruction. Kaya imong yung sa tumbag kung usay kapayuhan nga nung nahimugso ng Book of Proverbs. Mayumundag. Sunod right. Mailani mo ang tao nga namati sa pulong sa Dios o nga kinabuhi sa pulong sa Ginoo tungod kay naa siya ani nga kinayahan. Mayumundag. Amen. Unang-una, discovers the knowledge and discernment. Sa diya nga pamatik ka sa nagtawag kanimo, maka-discover ka og mga butang nga iya sa Ginoo. Amen. Mayumundag. Amen. Ikaduha, he hates pride
May mo ang tao nga naay kaalam nga gikan sa Ginoo, ikasilagan nimo ang God mo. Mao ni nagaingon nanto Kristohanon kay ang tao ba unique. Pagkahimugso nato kani atong tamar, tambay tao kani. Kani atong tamar, why kapareho? Billions of people nga nagpuyo na ning planetang kalibutan, walay sama kanimo. Amen. Payong buntag. Billions of people nga naimukso sa kalibutan, diri pareha o kinaiya. Happy. Karong diha. Amen. Ingana ta kayo ni nga gibuhat sa Dios. Kani atong weakness o kaluyahon, tanggap na sa itong Ginoo. Amen? Ano man, unique na himo sa Ginoo. Natay kinaiya nga wa niya. Nasi kinaiya nga wa nato. Dahil man panihatag kinaiya naman. Gumot ang kalimutan. Ayun muna. Panihatag kinaiya. Gumot ang kalimutan. Mag-imutor sa butong na ng tao. Pagkagano sa dagat ng tao, may pareha na. Pure dili. Hallelujah. Okay. Mailani mo ang tao na naikalang age pride. Dili siya ng arrogante. O kananay corruption. Wa siya na, dili siya na gusto. Ikatulong, respect and fear God. Mayong butag. Paulo kagingon sa Psalm chapter 1, bulan katong tao nga dili mamati sa tambag sa mga dautan o mosunod sa gibuhat sa kasala o magigabin kanila nga wala kuila sa Dios. Nga naman, respeto sa Diyos. Amen. Pero ang gusto sa Dios nga kita karon nga ngalagad kaniya, natay totally nga pag-respect niya. Ay mutag. Amen. Ikaduha, natay kahadlok. Maunit na mailan sa tao nga naay kaalam nga gikan sa Dios. Amen. Amen. Nga naay instruction nga gikan sa Dios. Amen. Amen. Asa tayo? Kaupat. Give good. Give good advice. Wala. Kita mag-respondo. Dili kita pataka o hatag o mga advice nga dili makadasig ngadto sa atong isip ka-Kristohanon. Amen. Ayumutag. Amen. Mauna nga kinahanglan ikaw o ako maato ning makatunan kining give good advice and nasa common sense. Ayumuntag. Amen. Kapila na ta? 1, 2, 3, 4, 5, kalima. God's correction and principle. Kaya ang Bible igsoon, nanong gibugna man ang Bible? Kaya purpose. Sa gingon sa Timoteo, Peter, tudluan taon sa pag kinabuhi nga makapahimot ngadto sa Dios. Amen. Ang tanan nga nasulat sa Biblia na ay purpose sa imong kinabuhi. May modal. Amen. Hallelujah. Gusto sa Dios nga kini nga pasahi ato na yung kinabuhi sa matag adlaw. Ngano man, ay nakalagi binibisyo. Amen. Amen? Amen. Sunod. Maunay binibisyo sa tao nga naay kaalam, nagsunod sa kabutong sa Dios. Unang-una, riches. Riches and honor. May mutag. Ikaduha, justice. Ikatulo, mga igsoon, righteousness. Ikaupat, life. Ikalima, God's approval. Mabitaw na sa imong kinabuhi, igsoon o igala, kita mga batanon, nagkita ipanganloy. May mutag. Amen. Pero kung way approval sa Diyos, way kapuslanan ang tanan. Mao na nga mag-agad kita sa approval sa Diyos sa atong kinabuhi. Kayo butag. Amen. Hallelujah. Sunod, constant learning, dedication, devoted, plus understanding. Kayo butag. Amen. Hallelujah. The word benefits ang punong-puno nga benepisyo
benepisyo, ang kalugan ana is advantage. Ayong mundag. Amen. Hallelujah. Lamang ka sa tanan. Amen. Nga naman, kay naminaw ka sa instruction o mituo ka sa nagtawag kanimo. Amen. Mituo ba ka nga na ginaw? Amen. Hallelujah. The word benefits meaning advantage. Hallelujah. Kung pinasay pa, kanunay kang angat sa buhay. Amen? Amen. Hallelujah. Pero saan naman ko nimo? Una, instruction. Kung mutuo ka sa natawag nimo. Amen? Amen. Advantage or blessing. Awara blessing. Okay. Meaning, sa blessing, una, naiupat ka, meaning ang word of blessing. Una, happiness. Namumuriya. Amen. Ang word blessing, kahulugan, happiness. Amen. Ikaduha, praise. Makaday ka. Alam itong matagaan ka. Panalangin. O sa may patiunin mo, anong bag ba ka? Bigkaw, nag-atag ka naman yan. Ingat na ba? Di kaya. Tagaan, naay panalangin mabuti mo. Happiness, malipay ka. Pero makaday ka, basta naghatagin mo, salamat at tumayo. Tumayo sa Ginoo. Amen? Amen. Ikatulong meaning sa blessing is divine favor. Amen. Amen? Amen. Ano yung balarong na pabor? Kanina yung mga bata nung dali, bata kayo pa kung sa'yo pabor na yan sa Ginoo sa kinabuhi. Kung gusto ka blessing, pabor na yan sa Ginoo, unahang Ginoo. Amen? Paminaw sa instruction. Amen? Amen. Ikaapat, heavenly reward. Amen. Apa mo diha? Amen. Mao na word na blessing. Langit yun nga gasa nga ihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Mayungutan. Amen. Hallelujah. Kano saan nimo makuha ang benepisyo sa dihang imong sundon ang instruction sa Dios sa imong kinabuhi. Mao na nga ang Dios karon sa imong kinabuhi nagtanaw siya sa imong response kini. Amen. Kami sa among pamilya ni Pastor Inday, grabe gyud ang struggle namin sa ministry. Atong bata, mas may ka rin. Mas may ka, kalimutan eh. Dito pa mas Davao. Musingit, bilay na to? 3 years old? Musingit na, luto! Ito kaya mahal. Sa mga anak ni sakit itong luto. Okay na po, gawin silingan. Pero ang problema kay, luto! Okay, uri ko, anong ganda ko. O na nga, ang atong Diyos may atong great teacher. Amen. Amen? Ang balang espiritu mao'y tinuulan tumatutudlog. Na-instruction niya sa itong kinabuhi. Na ay tawag ang Diyos sa itong kinabuhi. Amen? Mabitaw na nga, palayo ng Diyos na natawag sa itong kinabuhi sa tagadlaw. Amen? Ang pangutana karon sa imo sa akong kinabuhi karon, imo pang sundon ang instruction sa Diyos sa imong kinabuhi. Hinay man. Amen. Imo pang sundon ang instruction sa Diyos sa imong kinabuhi. Amen. Ikaduhang pangutana, mamati ka ba sa Diyos nga maoy nagtawag sa imong kinabuhi? Amen. Hinay man. Amen. Namamati ka ba sa tawag sa Diyos nga maoy nagtawag sa imong kinabuhi? Amen. Hallelujah. Ikatulong pangutana igsoon. Imo pang sundon ang giya sa imong kinabuhi nga mao ang pulong sa Dios. Amen. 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 Hallelujah. Kay kung natong sundon, benefits. Amen. Kung unaon na itong Ginoo o magkinabuhing matarong, benefits. Amen. Hallelujah. Mayong muntag. Amen. Blessings. Amen. Hallelujah.